Nag-anak ka, I love you. Natag sa kung iyo kung kamit up. Even she has no quintas. He's not saying I love you. Tagay ko tiba. Kamu na yung anak niya. Bye. Bye! Yan, mag-picture. Wala, uy. Gibugan kasi mo yan. Ako dyan ang gibuwagan. Excuse me. Kasi ni pasta. Ako anino? Oh. Kanali aglis. Dahil ako gihatag. Dahil salad di sulami ni. Salad boleh timpla. Timplahin ninyo. Wala lang yung kagunan. Grace. Pinangga man ka na ako dahil. Ikaw anak maayo pagbuot-buot. Hasag na kuan. mo. Asang kuan. Later. Wait, thank you. Mariani. Pag buka ko kan. Ug ba yung imo pwede siyang glungag, yung karon jadi imo kaon sa camera. Kaon pa kaon sa imo sik sa pagkaon ni ngano mga ubang tawo gipanglutom. At gamay pa kung giinit. Gabi ay parang daghan. Gabi ang. Ha, na biryani. Hindi man mo di kung kaon. Wala yung daw mo. Gabi. Kuha na ng manok ma. Kaon pa ka? Kan apo ni apil dami ni. Kulig lamian Ay po nang hudang manok man ni kala ipo ani akong ganyan ni ugmo oy. Unsa ma? Ay hudang bulo Ini to na ko kaon ka ni ma. Hoy. Na. Kaya siya. Igna sila na ni bugas. Kung yaw-yaw kasi nung sa mga masuko ba nang ginuubos sa magyaw-yaw ka sa bugas. Huwag mo nagyaw-yaw. Yun na to the whole story. You should to buy rice, unsa ka kamo na si palit ako ni Agi ba ako ba nagpalit. Huwag kayo kakabaw sa whole story tapos maura na yung istorya. Ngani magka ingna sila nga pagkubugas ay pag story ana bati na. Taka man na ka. Uy, mauwi din akong giingon. Manaa magbugas ug wala. No talking, no comments. No comment. No comments kasi pagkaon na. Wala na ko. Oh. Abang. Ay, ulit ba Utom na kay pustanan, gusto na kumukilok tao. Sapot bara ko sa ticket nga niabot nagsibo. Oh, siguro sila na. Nag-cancel ang ticket, napunta nagsibo ang ticket. Sibo na kumulan unsa ni ma pangalan ni ma? Kabab. Teka bab, baka ang sud. Tilaw. Baka. Guys, kaon na guys, luoy ko nimo guys. Okay ra ko. I can manage myself. Ikan man. Unsa ni ma? Inday lagi. Sige naman yung buksan. Uy, pagtarong ba iya hikapon ibalik na pud. Wala kaon ko buo. Binastos man mo good. Pagbutang og right and manner conduct ba? Unsa ni ma? Kabab. Kani mo may batasan mo gilaw po ilong. Mura magmatres ni kuan. May pagana kung di mo mga una ko ni dalhon. Kana. Tabuan. Mahal ba ni paliton? Pagkakuan no. Kabalo ka unsa ni sige buhat git almond. No? I am not Okay, asking. go. Todo mo na yung paalmon mo. Dami. Nainom na ako. Luto mag-noodles ba kani inyo kaluna? Dami sila mga arti ba? Ma, Ha? dami kayo ng part ni biryani mo. Kaon lang di banisa para matambok ka. Gautan pa ka na ko. Nauli ka sa'yo karon day. Sakal mo sayo nalit naman gani ko kay dito min mambi sa cornet. Dua. Kasi talaan kan, pwedeng duwa. Kami rin doon nagduwa.
Nya. Sa Spanish, dapat sa Spanish ba? Nya. Dito nito. Yun sa yung madam. Nothing. Nothing. Miga shout out, Bibi Shin. Mga guys, i-subscribe naman ninyo kung sinsa to nagmahal na ako, by subscribe sa news Miga Shin. Kasi i-miga shout out, i-subscribe ninyo si Bibi Shin. Ng akong anak-anak ba. Subscribe Nag-live ninyo. unta ka ma. Di ba mag-live? Pagkaon. Pakita sa akong pagkaon day. Pakita ko. Tiban, ako man din. Tiban, I don't take the smell of that. Be, pakita na Move mo. there. Ma, ayun na ipakuha ni mo ang imong bag, ma. Ang lingkuranan, di para sa bag. Nga magbuot magagris. Gusto ka himuha ba? Ayun na istorya na ako. Magutom na kayo kumagipabarog kung gari mo. Grabe po ka makagari. Ipanggusla ang mga laagan ba, mga kuripot ba? Umi, at iba na kadukol po. Wala na lang nangaon sa gawas. Kana sila pa man pag-ingon mga guys, nga kana wa nay kwarta kay nangaon man diri pero nanas li kwarta. Gawas na sila mangaon. Nya di gina kay baw miingon ako, ma dali diri mangaon ta. Wa ko milo. Adto na nimo mahibaw-an. Kung makita na nimo sa Facebook magpuspos. Don't you know that the guys that they are, if they have money, they will eat outside. If no have money, they'll eat here. Ma, timbit si Ron, ma. Because timbitay. Kasi nakalimot ka. She said thing hanging ba? Hanging the money. Medyo di peligro. Naman ang mga kuripot. Kao na banista. Ngunit akong anak nga pinakaliwat yung Victor wa. Mana pinakaliwat ni Victor. Muna pinakagwapa sa tanan, talented. Kato sa tanaw sa dilis, kato sa day, kato kitong usa, diinto niliwat, husgai ra gud yun. Kasi daw. Dito naliwat. Mo to naliwat ni Lola Inis. Oily ka ayos siya. Artig ni Mugres. May gini na kay pagkaon. Nanguros pa. Day, cellphone yun day. Hindi mo na mao ang pag-init anak pag. Unsa di pag-init? Unsa di mo ikaw sis? Pasta. Edamame. Healthy lagi. Healthy ko. Hindi din healthy ako ma. Ngano healthy man ni. Very unhealthy na, diba? Ma din healthy ako ma. Kay Healthy na eh. Healthy ba biryani no? Dili un. May chicken. Kaon magaya kag noodles. Yung kag di healthy. Di ni noodles ma, pasta ni. Utot. Paano ni mo na ingon Naba ni mga healthy mushroom. ang ano, biryani? Di ka siya. Mga naong gid niyo yung urag mo mga naong mga kuan. Kabaw mo mga guys kini sila. Kana pag nay kwarta na sige gasto sa gawas ana niya. Karon kay unggoy naman. Napa may kwarta. Gusto ka? May ka? Kahila. Hindi mo man ganit kong pabayad. Nasensya ng 1,000. Wala pa man kay napas Masilas ka. Nanadjid sa bangko ron. Makuyawan ka kay wala bangko pero nas bangko. Oh. Imo gitagaan og kuan oy limon oy lain man to unsa man to. Tagaan daw lang. Ako ang nagkaon mo diri tang buko Unsa biya. ni pag-init? Pag init. Pasta. Gris maminyo na ka di ka kabaw mo luto og pasta. Kabaw ko. Dire sausaw na dire sili. Dili, uy! Lami. Taghana ko ang pagkaon. Kanan niya ning kuan kaning doon na to kay pinangga bi kanako. Marjo ikaw gapalit. O pinahatag mo pud na ni Lorna. Cheese. Kain kuya. Pasok. Hay kuya. Kaon ju. Kada kay pagkaon. Pasok ako. Sige. It's yummy though. The best yun ang mga pasta, basta-basta.
Batin kay mong naong Diyos. Dagang kay kabugas. Okay na. Ati. Wapapan. Husgay min yung tulo. Ikaw ang pinaka-haggard. Nananapos. Ano pero yung ginakontra ni mo kung naong. Ay nga. Tingana ang ginawang. Iban nga nang dagan ang mantika. She is always That's the complaining my butter. piece ba? Oh, so it's healthy. She is always complaining of my tsura ba? Ako doon pinakahagard. Ako doon pinakabati. Kainte. Nay naabot dito. Model sa abon. Si Mila. Nitago si Mila. Pangingon sa pangaon yun sa mo, di mo mangagdak. Diba naman no? Ang buto ng manok mo, tabi mo no, no? Nangapgan. Ang buto ng mga manok, di ba? Dara. Para sa iring. Lami Kung idam. galiin, kumain yan kasi may history tayo nga thyroid. Ang. Yan, ganyan. Oh. Ito. Ito. Ay, hindi ko makain yan. Ito ba siya? Kasi may story nga tayo. Bitaw, mahilig ko na nas gris. Ayaw, paglikay yung kaon ng mga May kuwan. Kaya nga story may tayo. story ako. Mami yan, uy, iba yan. Healthy yan. Ayan. Oh, Beans pa rin yan, no? hindi yan. Iba yan sa ano. Iba yan sa lahat ng beans. Ah, okay. Idamami man ni ma. Beans Hindi man yan alam ano yung mami dahil. Beans man gyapon nas Pilipinas. Unsa man kayo? Hindi yan, wala yan sa Pilipinas dahil. Iba yan. Bisaya ana. Unsa may wala sa Pilipinas, naaman tanan nga prutas sa Pilipinas, unsa ka Pilipinas. Vegetables ni ma. Pinuan. Vegetable na din. Wa mo ka ba martahilis. Yung beans na ano tayo, yung mahaba. Tayulis do. Ang beans, ang katong makagwitter, katong taas na beans. Kailan ko ana naman sa Pilipinas. Trohores ba? Kini kay social man eh. Wala sa Pinas. So silahan ang naong ninyo diha. Pag uli nyo Pilipinas, kaon dyan mo gyapon. Mabitaw ka talamit direct Pilipinas balik tas unggoy. Ay di mo ginarti kay mo abot pantamparuso mo sa Ginoo mga balik ng kalkal og Inarte din mo kaon ka og vegetables. wala ko na yun inartigis ang ako. Sa lasa niya pag Very yummy. Try gani ninyo kaon. Suway mo ko ano, mura batilis. Nawayon kayo. Murag ni salt, pero wala salt. Lami jud siya. Maano mo ma? Natakda na lang ikagis Maano mo ma? sa kasosyal sa mga Amerikano. Lalo na sa sandwich. I'm not interested. Ni gitag-alat kag idea. Yung donut sa inyo, yan, no? Salamat Mila. Thank you so much. Ano pa siya kanong doon ako kay siya doon nagpalit. Bagag no. Di ay siya siya. na nabigay sa amin donut. Pagkain daw niya sa amo kay. Ang title ani siya, Donut. Kada bumili. Para hindi yan bayaran 200 mo. Bagag na jud. Ingon ko niya. Ako nang yan ng para ni mo lagi. Pinangga bi ka na ko. Ingna sabi, I love you ma. Kaluod di man. Ingna sa Taga sa tag 1,000. padungga sa ko. Igitagan ko 1,000 sa padungga ko, I love you ma. 1,000 sabi. 1 minute so mo nang ingon og I love you. Ikaw si Barn. I love you ma. 1,000 mabe. Wa kay piso, bahala ko din piso ra imo. Di gini siya mingon, I love you na ko. No? I love you ma. Ngano di siya mingon? Kaya ko piso be. Sa tiban ba gani. sa utang. 100, ing ko taga 1,000 so minus 1,100 ang 1,000 Ikaw ni utang. na lang. 900 lang. Wala ko nang hinanlan sa mga I love you kay Grace mo ko nang hinanlan. Objection, Your Honor. You are not giving to me I love you. Di ba nagipanghatag good no? Di ba na siya good mga Diba, no? hatag ko I love you. Di na siya mga ano I love you. So meaning gina siya di gina mo I love you. Adi gina may pangkaginahan ba? Luya na ko. Lamas is the mama. Love you ma. Maajek jud man. Ma. Di ko kailangan. Marukoy kay ka. I love you ma. Di lagi na ko kailangan mo I love you lagi.
At least nag-love Dato biya kay na daghan kay nagburluloy oh. Uda to kay dagang kay alahas. Iuli na imong kwintas diri na ko eh. Atar. Gitagaan lagi nimo siya kwintas, ako lagi wala. Sa una pa man na. Karon de bag-o. Wala kay palitig sing-sing ka ng sing-sing nimo pag graduation. Kamahala na. Mas gusto man ako kwintas. Makapalit mo kuno kay kwarto. Gusto nga ko pinangayo nimo. Di mo ka. Gusto ko hihatag Tingnan nimo. sa ko I love you. Palitan ka niya kwintas. Yala. Tumuro ang ganda yun, kaskas. Oh. Ayaw na lang, ayaw. No need. Ina ma, I love you ma. No need. Di lagi sa minglay. Nakoy kwintas. Guys, she didn't sing me I love you. Even I told her that if you sing I love you, I will give you one necklace. Ma, I love you. Ha? I love you. Di taga necklace, bayari sa imong utang. Listi, ikaw ma. Bayari sa imong utang nako. Palitin ko kwintas, ingin ko I love you eh. Si Grace ra lagi, istorya I love you Grace. No thanks. Kwintas sa. I love you ba? Kwintas sa. Bahala ka Grace, di ko mahatag ug di mo I love Uy, you. nahukay sa atas imuhang kwintasan. Nipalit na ka bagong alahas. Namukay na pug ka. Wala, kakita ko na i-box dito. Nalay kay kwintas, kinsa to. Mga to. Galo to ni mo no. Imo uyap. Secret. Ito si Mayap. Nipalit ka no. Lain no ni mo buli, sige mo katungod ko no di mo na imong gamit. Huwag ko nang halkan, niinguro ko kanong na-box diri. Nakita ra day. Ako ba, di ba ko mangal ko sa imong gamit. Nakita na ko na-box. Pamandod kay Kalkalo. Imo itong ipalit, regalo to ni mo. Asa dapit to? Kwintas. Ako alam ka. Kasi mo taga na to. Nasa tagaan ato. Tanaw ako. Ako, imuhang gamit. Ako imong impatan ako. Natag ko sa kuang kuan eh akong kamit up. Ah! Ala. Ano pa niya kamit? Kanay. Injiloxin. Oh, ito. Huy day. Mas Next kapaw pa chance. ning injiluxin day. Sultian ta ka day dagang kay ning apam. Yeah. Suya kay mo. Sa luod. Pero gipilian na ako sa kinsa sila. Ug ngano pero ako gingon nila ay laom lang mo ay lang mo salig. Sako kay grito kay. Di mo siya ganahan ni ako iyang papa ko itsapuira. Mo na. Ma, mabuwa ko kung baso mo. Nabulan nang ikay di ka sa kung alahasan ba nisa? Wala ko nang hukay. Nakakita ko box dito. Ko, ala na lagi ni box. Mama cute diri. Pagtanong ko na may kwintas. Oh. Bantay Kinsa lang to? kang buang nga ka nang ukay na ka dito nga bantay ka lang. Kung nang hukay, muha na yung alahas. Kadaghan ako alahas. Oo, di ka nila sa ako ng kwintas buang nga kay natag nga ko do. So, mga kapobre, di nila mi kutob. Si Vanessa walay kwintas, si Grace ra ako taga kwintas. Kung moingon siya nako I love you, Yatay. Kapila ko na kaimong I love you. Hindi, I love you, Grace. di lagi sa moingon. Bahala See? ko kay kwintas. Even she has no kwintas, he's not saying I love you. Tagay ko tibay. Kamo na rin sa anak niya. Tuwa, tuwa. So, mingon sa Ay, mo. say more money. Ingo, bye. Tilawan na kani kan tilawan kay. Uy, ingo mo, bye ba? Ako sa pink. Pink. Di, pero di ko lang. Ina, bye. Bye. Kulotin. Mura ko may gusto si Grace sa YouTube. May usog sa dito ma. Bali sa pagtarong ba? Bye. Bye! Yan, mag-picture sa pag-picture. Wait lang ma. Don't forget to follow, subscribe, and click the notification bell Kasi button. gulo-ulo ba niya? Dere, Sige, gulo-ulo dere, da. Kaya dere, mga dere. inapugka ka na kay something ni pangayo. Mao na yung anak. Huwag ipangain mo eh.